maanaa kaninyo. Ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagkonsisok ang mga tao libot ni Jesus, may padayon siya pagingon. Pagkadautan sa katawhan ining panahuna, nangayo silang usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas ni atong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao usa ka ilhanan alang sa mga tawo sa Nineve, ang anak sa tawo usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao diining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan muhang mo bangon o musudya sa mga tao diining panahuna. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanon nga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi aniya ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo. Kaya naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. O hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, so good morning na usab kanatong tanan. So now we will reflect on some important points related to the gospel. Ang atong Ginoong Jesucristo nasuko siya, ginganlan niya pagkadautan ninyo mga tawhana mo. Ingon siya niya no. Pagkadautan gayud ninyo mga tawhana mo, no? Nangayo kamog milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kaninyo gawas ni adtong milagro, no, nga nahitabo kang Hunas. Siya to pa ang mga milagro di ay no wala na kinahanglana aron kita mutuo sa Dios. Wala na kinahanglana nga milagruhan pata para berta limpay nga diyan ano. Kami mga tao nga diyan nga hili kay milagro makakitang mga og mga kahoy nga napurma og kini di ba mahal nga birhen o ato na dito managkot. Pero wala na yung mga simba. Wala na yung mga simba, pero makakita na og bato nga napurmag Santo Niño, ibutang na sa ilang altar, ato na dito manangkot. Pero wala yung mga simba ng mga tawhana. Inihana. Munay matud pa, gisaway ni Jesus. Mangitag milagro. Daghang kaya muduol na ako nga magdaladala og mga bato nga napurmag milagro kay manambal lagi kuno sila na kay kay na milagruhan sila kay na bato nga napurmag Santo Niño manambal na mi ani. Mga tao po adto po dito managkot na pero walay mga simba ng mga tawhana. Ano man tungod kay milagro malagi ang ilang ipangita. Kabalo kag unsay gisulti ni Kristo ni ana. Pagka dautan in taon ninyo mga tawhana mo milagro may inyong gipangita. Unsa man ang gusto ni Kristo nga atong buhaton? Matud pa niya. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo, kaya naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hilwalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Unsa gisulti sa atong Ginoo? Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon o musudya kaninyo kay naghinulsol sila sa ilang mga sala. No, munang ingon ni Kristo nga ayaw na mo niya ng mulo milagro nga inyong ipangita. Pag hinulsol mo sa inyong mga sala, malipay pa ninyo ang Ginoo. Klaro ba? Naklaro wala taga Facebook, klaro? No, klaro na ang ingon ni Kristo. Pagkadautan yun sa katawhan ining panahuna kay nangayo silag milagro. Sabi silag milagro ba? Kahoy nga napurma og santos, bato nga napurma og Santo Niño. Ana, ano may ana? Okay na kay may ana. Tuo na may Ginoo. Yung si Kristo din na mao. Ang importante ang gibuhat sa mga tao sa Nineve. Sa may gihimo sa mga tao sa Nineve,
naghinulsol sila sa ilang mga sala. That is the most important. Mahimo orang useless ng inyong mga milagro kung dili mo maghinulsol sa inyong mga sala. Klaro? Magpadayon ra gyud mo ana inyong kinaiyang di mao. May mga kinaiyang di mao. No, malibog ka nga nung sige man taning kasimba ng babayhana nga kangilad ra magyapog batasan ini. Muna dili gusto ni Kristo. Muna dili niya gusto. Ang importante gyud matud pa ni Kristo na maghinulsol ka sa imong mga sala. No? Isog kay sa balin niyang sukua. Kinakita niya, matawhana na ngayo, mga milagro, mga naong ini. Ipirtir mo mga nilaarad batasan, kung araw yun mag-usob sa kinaiya. Kanya nangita-ngita o milagro. So, ingo niya na ang atong ginawang Isu Kristo. So, manikamot kita. Manikamot sa atong kinabuhi. We should always seek for God, not His consolation. Kaya usahay man good, dili si Kristo ang atong gipangita. Ang mga kaayuhan nga gikan ni Kristo. Na musulod og simbahan kay naay sakit. Dili musulod og simbahan kay gustong musimba, gustong mahiusa sa Dios, gustong mupakita sa iyang dakong pagtuo. Nanulod og simbahan kay naay sakit. Wala pa magsakit di pa manulod og simbahan ingon diana. Unay mahitabo sa pipila. No? Nya nisulod og simbahan kay ngano man wala na may choice. Ano sa man na nahitabo nga wala na jud kay choice? Ano sa man na? Kanang namatay na ka ba unya dadoon na kas mga imong tagtungod sa simbahan ibutang ibutang na kadinha. Ibutang na kadinha sulod na kaglungon ibutang kadinha. No, kung makasulti pa siguro ng mga tawhanang nangamatay nga walay mga simba mo. Baliban biya dagway na. Klaro? Ingnon siguro ni mo na, kung saan, iangi kag simbahan, patay naman ka. Iangi kag simbahan, o ilahos ka lang ka natong lubong. Naabiyo dagay mo balibad, ana. Naabiyo dagay mo ingon, ayaw ra. Ilahos ka ko na yung cemeteryo. Naabiyo, ana. Katong mga wala ni simba. No? Kung makasulti pa dagay ng minataya mo, ingon ba dagway na, kung tanaw na ni mo, saman, iangi pa ka na mong simbahan. Naabayo juda kayo ingon niya, ayaw ra. Ilahos na ko ninyo material. May mga tao, naagid siguro ingon niya ng klases tao, nga mura bag kabahin og simba, wala nagis ilang buo. Kaya nga naman, ang ilang gipangita sa Diyos is the consolation, not God Himself. So muna nga, diri sa itong Ebanghelyo, pirting sukuan ni Kristo. Kaingon yung kang pirting sukuan kay iya mang yung giinan pagkadautan. No, nga sa ato pakangilad sa inyong batasan. Ngilad pamugnawong, ngilad pamubatasan. Murag mo na giingon ni Kristo ba? Kaya naman, lahi may gipangita. Dili man ang paghinulsol sa mga sala. Dili man ang pagpangita sa Diyos aron maluwas siya. Dili man. Ang ilang gitanaw, milagro may ilaha. Sa mga igsuon sa itong pagpadayon ni Santos nga misa, nalandong kitag maayo, no? Kung gusto yun sa atong Ginoo nga magkinulsulta, kanang atong daotang mga kinaiya, usbo nato na. Pagkadaghan sa mga daotan atong kinaiya. Ako, na ako'y daotan kinaiya. Doon ay pipila kaninyo na aapon. Kaya nga naman, walay perfecto na ining kalibutana. Sumuna nga. Sa atong Ebanghelyo, no, suko sige ang atong Ginoo. Tungod kay wala man gyud maghinulsol ni mga tao. Milagro may gipangita. Sumuna nga, usaw-usab kini kapaagi sa pagpahinumdum kanato. Nga ang pinaka-importante di ay niining kinabuhiya mao ang paghinulsol, pagbag-o sa kinabuhi. Anindog.